Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembang bigat yo amin nga sa nga pada papagayam. Manimod dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya ito pagahim yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumabkablawak tinimbag nga bigat, nimbagal daw, nimbaga oras. Kada kaya aming nga pada. Pakishare di program at yo, share this program. Kan kasama tayo padaanan nyo di pagkasalitaan ni Brian nga napauluan. Pudno nga ayat. Taapay, ada ka di ayat nga sa nga pudno? Anya na kitinaduma klase ti ayat. Adda pudno nga ayat, adda tay paraw-paraw-paw, obaw nga ayat, no. Anyaman di kita klase ti ayat, gagawin musat. Kaya, so nga padaanan nyo kapsat ti pagkasalitaan ni Brian, nga napoluan ti pudno nga ayat. Okay. Ti pagkasalitaan ni Brian, nga napoluan, na pudno nga ayat. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Brian, papagayam mi, kunan na to'y, Dear Manong Nemi. Ung tanak banen ni Mami Ani Manong Nemi today tangal daw. Tas anak ka makakuti tanyaman nga ibilin na kanya. Nagbalin ka nung nga natangken ti ulok. No apay ka nung sa nagagtungpal kang kuana. Pilpilitan na kami Manong Nemi nga ituloy ko tin nagpanagbasa. Ituloy ko ti mapansumbrek iti eskwela digitikas kanyak Manong Nemi nga bulsek. Bulsek. Gabot na may sak nga bulsek, bulag, in Tagalog, blind in English. Nagpatinggak lang Manong Nemi, iti grade 10. Kata, jakon kayat pa nga ituloy. Ti panagbasak. Takas lawang pulos ti ganas ko. Awan ti pulos ti ganas ko ngagpibiyag. Para kanyak Manong Nemi, kidagsanggasanak, daksanggasatak, gabutak. May sak nga rod nga bulsek. Inborn. Impapilit ko mat ngayon baga Manong Nemi. Nasandak ko mga pilitan, Mami. Sandak ko mga pilitan, Mami. Anak ko mo ba sa serbi nagbasa? Sisakbid lang ti kakaiso ng anak yo. Ngagtawid ti kinabaknang. Nga nabaknang kailang arodan. Pabaknang kay pala pabaknang. Pabakailang pabaknang. Ka sa pulang mitlay nga makapagturpos ka, itinikudan nga bulsik ka, kanagbalin ka, professional.
Ipakita ka na sa tao ng uri ng bursik na anak ko. Kaya nagbalikan na laing. Ipastag mo tagbasa. Ngam sa anak lahat ng agtungpal manong name. Ano pala ta kaya't mong araramidag kang ka? Ha? Itilikot nga agpasto nga bulsak ka. Ngam maiawat amin na kayat mo. Maitad amin na kayat mo. Anya man na pangaragsa kamitad ko. At damat ni titam nga kura nga panakaguide mo. Panakasarukod mo. No sa dinuman ta kayat mo papanan. Sumurti suna. Kasi may sa oray awad isuna. Makapangkalat ta kayat mo. Gapo ta kabisado mo tinti papanam. Urno sa tibiyag mo, Brian. Ano ko na yun, mami? Nalawag din baga. Nalawag din ang mo. Ornusam tabiyag mo. Una pa yung ornusan nyo tibiyag yo. Sakbay kanyak, mami. Ano ko na? Ornusan nyo pa yung umuna kinidadi tibiyag yo. Sakbay yung bagayo kay bagkasak ornus sa tibiyag ko. Kinunak manong naimikit na halakon ti sarukod ko kalpasan na intarangteng kong tinapahan na itinurong itayan tiri daw ti silad ko manong naimi kabisadok dahil tanga balay sut alis to lang ore bay sa kabulsa. Kat nagpupuka ako ni ti silad ko manong naimi kalpasan nga idilokat ka ni rekap ko tiri daw ti silad imbalabag ko. Mabaling siguro manong naimi ako na digiti makakit-kita o na makabuybuya o na makangkangag. Di kasta nga panagapa may kinimaming nga natanggan ti ulok. Nasubagak nga anak. Ha? Takabay lang katangsitan nga saan nga tungpalin ti pagayatan ni mami. Ngayon, naumahon ti kasta nga biyag. Napimpitas pa hindi ko manusan na kung ngayon pasngay ni mami. Nakasto man dati biyak ko. Agpeso nga nabaknang kami. Agpeso nga. Anya man nakasapulak. Puwera iti panakalukat ti mataktab no makita kumamit ti pintas ti lubong. Kahit maipaya amin ni mami. Sala ka na nagsak. Nadasap sa pulak. Anda kurang ti amin. Agpeso nga din ni mami. Ngayong ado nga amang ti panawad na iti negosyo na ngayon siyak. Taan nga rod. Kada ada kwarta na pang sweldo na kini Tita Kura. Ni Tita Kura manong naming isot mga ayuan. Mangkit-kita kanya. Ang sipsipot kanya. Mangkibin kanya. No ada natin saan ko kabisado nga papanan. Ngayon sa dinutayan ni Daddy. Ada ni mami nga peso nga awan na pulos. At ado nga amang ti oras na iti trabaho ng imsya. Tapos tagasta ni mami, sakit sa dinot ayan ni Daddy. Apa nga nagsinada ki ni mami. Asino takin basol, tap nagsinada. Naragsakak ka doon nga rodmat. Adaman inat, nga nakurang mat, ipanangipatag na kanya. Adaamak, ngam sa dinot ayan na. Daanak tinapintas sa balay siguro ko nak urisan ko makita ng amok na napintas dakil kompleto talikaman. Baglagi din na dada na singit nga barkadak manong nemi. Iso da ito ni Carlo. Kinarawak, kinaot ko ti cellphone ko manong nemi iti bulsak. Aristumad lang masarakak nga dahil manong nemi ti numero ni Carlo. Nagring sinungbatan na. Hello, Brian? Hello, Carlo? Oh, ayan mo. Dato di balay? Adamarin man din na pasama kayo kini mami mala. Sinirmo na anak manin. Ibaga naman ito kayat na kayang baga. Ngaramid na kami tsak matkayat. Agadanos ka bro. Kasta na tibiyag. Kanya-kanya gasat. Dagsang gasat. Oh, amo ko ng kasta. Orin no saan ka makakita. Arig na adok matam dita. Nagasgasat kang imsyak. Nagbeso nga kompleto makakita ak awanti
banay ko. Ngam, nagsanggasadak, gabutang. Ulila ka demang. Nag-akar-akarak ka na kiti kakabagyak. Ngam inrumen dakmet. Minaltrato dakmet. Ita, ag may misak nagbibiyag. Agtrap-trabaho, kiti may isang akas crew. Kiti may isang food house. Agkas-kaseraak. Basid lang di sweldo. Dandanin sa ngumanay. No may kata kong trabaho. Baka no marigatan ako nagsabol trabaho. Baka awan pagbayad ko ng pagkaseraak. So nga nagasgasat ka pala nga amang siyak, Brian. Uri may sa kakambulsik. Dito ba't no ka manong nemi ti pangliwliwa kaniyak ni Carlo. Kahit kinunak kang kuha na. Tunod off mo. Alas 5. Nakarinti oras. Dapat 30 minutes. Iti dati nga, pang sapsapul, pang pakasarsaraka, pang dandanunak kang ka. Kahit kung kita ta sa jay. Sunor bang itulod kang ka? Kayak bro. Kayak. Makadano na kalaki di makaruwarak ang gana ti sangot ti balay, ti highway. Dagsadak ti taxi. Bakit ti papanak, itulod dak sa ti taxi driver. Kabisadok tumatin turungag. Intod makadano na. Wanang napimbres mo lang da kaduam. Sino kong ngarit kadwa? Hindi ti takura. Hanggang mabalin. Kahit kung ano rumuwarak, agmay may saak. Sa kulo ka doon ti takura no, dakto nagtibalay. Sige, bahala ka. Kasti dati. Okay. At nga kahit ko nga, adakti din nam. Gamit sa bali. Slita. Pimano man ni mami. Baka no tengat rabin to nagawid. Sa tibigat. Awan to na makariingat. Teko na nga din. Ado nga amang ti panawon na tinegosyo na. Gamit ti siyak nga anak na. Nagrubwatak nga rod manong nemi kalbasan na rumrumwara ko dito balay kat nagunyanak ni Tita Cora. Brian, papanam. Tita, sandak nga gawid. Dahita ka man. Ipilit mo man yung tirumwar. Umayak nga rod, saan nga mabalin tita? Tapay. Ma-outside ko lang buka. Mapang ka man yung karigi di barkada mo. May sama lang barkada ka. May sa. Into na kuhan, manayunan kayo. Saan ka di nga kastamad lang istorya? Mapangka makisinarak ni Carlo. Dududwa kayo pa ilang. Ito na kuhan, nadumatan ti dumanon karagit ti gagayam na, wano gagayam nyo. Katun, dinarakragsak. O, di pa kadanag manyak, wala angam ni mami. Ungtan nagtumanan no api nga saan kang igawid. Tita, kasi dati, ibagayo, nga linibasan kayo. Ay, boya. Galang tita. Saan ako nang igawid? Daore igawid na. Di nagpulos ba igawid? Inakon. Alas doon tumatla nga makadano na akmanong name iti papanak. Wine. Tano'y baganto ni taxi driver nga adda kami tuyen timbaga keng kuha na nga pangidistaagan na kaniya. Amok mati direksyon na sa dunot ayan tilaod daya amyanan kinabagahatan mano. Babayan ti sarokod nga ara-aramate. Kinorin sana ka makakita manon nemi napigpigsa nga amang dito'y panagdengeg ko. Taan nga rod. Dagiti lapayag kon ti panakamatak. Iso nga ta kami nga bursek manong napigsa ti panagdengeg mi. Halisto ka mga makadlaw. Anda ako nito unek ti restaurant manong nemi idad da mangigkam ti ima. Partner. Ni Carlo na ito eh. Amo ka nga siya. Maangot ko't angot mo. Angot ko. Ang kamay nagdigos. Saan ako nga nagawid dyan kasera? Manipod trabaho. Nagdiretso ako dito eh. Taan ako agawid ako mabay. Supit apletek. Kita ako magdanagam. At kang kantuman iti kwartam. Okay. Dito eh. Tugaw ko ito eh. Ano?
agmerienda ka ba eh? Pulutan nga dagosin. Sa kahit kong tuminom. Among partner, na mabaling kumakit, ijam ti inom. Sabi ko, ka. Kahit mo sa'yo si kalat uminom ti arak, siyak nga rod. Nga po bulsay ka, sana ko nga, mabaling nga uminom ti arak. Napiala nga, pakalipatan ti problema. Sige, nag-order ta nga rod nga doa. To uminom tan. Ngayon, idadadum ti pulutan ha. Ngayon ti uminom. Tapos ka alis to nga mabartek. Bale, tanda ka mo. Basta tanda ka, Carlo. Saan ka madarangan? Natalgadak no tanda ka. Apay, ibig sa una ti panagtalik mo kanya. Tapay, hangga ka di mapagtalkan? Di ba kasi dakaw kay? Noon yan tanda kanya. Tagtalik ka launay kanya. Gaputan na parang nakako ni tinamin adu agundahoy, Carlo. Nga may saka na siya gayam. Kan masasya na patkan ka. Nagkurkurang ka ti pinansyal. Kung nga ron, nagrikat, hanga bale. Sobra-sobra mat kanyak ti kwarta. Adot ititad kanyak ni mami nga kwarta. Sobra. Kada jay, sobra na, itid ko keng ka. No kayat mo agyan ka pa yun sa jebalay. Narigat na mapasamak na ita, Brian. Sabi ko mo, takayat ko mga ordi mamim. Kinibagbaga ng idyam ti barkada. Sige, dato yun ti arak. Tawag ti basom. Saan eh, kabayla. Di na ko unay pagbalin ng bulsek. Bulsek ka kalagar dun sa paralang tratuan na ka bulsek. Saan? Kayang-kaya. Noanyat kaya, iti noanyat kaya at makakita, kayak mo't ka bulsek. Kat no kasta nga sumamay tumanen ti arak manong name iti bagi. Rugyak tumanen manong name iti mangibaga nga sana ka naragsak. Sana ka naragsak, bro. So, feeling mo lang dahil ta. Kasano ko mga naragsak? Kasapulak ti inak. Awan isuna. No kakaisuna nga kita kami. Abay makitkitam ka di. Tikait ko kasawan. No kakaisuna nga addaak sa jabalay. Kat addamat di mami. Awan ti sa bali nga mangig ko na sa nga sermon dito. Sermon dito. Ti ororay ko malangkit. Kumusta ka na nako? Nangan ka? Nagmerienda ka? Umabay tumad yung abay ko kumanta. Amloy na ko matbuok ko. At-arakupan na ko. Mga misan. Abay kit ibagam ko makin mami mga sit armida na king ka. Nasa kakanti pa lang yung baka. Wapig ba't kami nga kastoy? Dahil pasang hayak ka bulsak. Among uri saan ka bulsak no kasi yung style ni mami? Nga napatbatag nga amang titrabaho ng imsyak. Saan anak lang nga naragsak? Basta kasi dyan lang din ni mami, kastoy pati kasasaad ko. Sakit awan ni daddy. Kapag amin nga nagsina da mamim kini daddy. Pinapano ni mami? Ano amin ti magkapuna? Samot kami dahil nga lalaki. Sino? Ni daddy Nagbabae mat kami. Isot kadandan na ita, di kapit na. Baka man ito ang tagapuna. Sa bagay, amin markindi nga banag, kung pasama ka, tagapuna. Nagre-ring cellphone mo. Amom na sinumawawag. Mo. Pagilasinam. Nada pagilasinam. Saan ba't ka ni mamim? Saan? Ni tita mga kura, haan? Sinur? Ni daddy. Hello, daddy. Oh, Brian, kumusta ka na? Dagduto barkadak, daddy. Gininom kami. Anya? Maramid mo tikas. Ito ko danti amin. Yung may saka nga bursak. Danya nga roti kahit yung naramidak. Dati ko nagtibalay. Nga umat sa balay ka sa salitak no saan nga ni tita Cora. Nga umat ni mami.
Uri at ni mami. Amon tumatlat na si Pindas nga pagsarap pa nagsalita mi. Nabipapakin ni Carlo, nga best friend ko nga barkadak. Dada isuna, nabindas pa nagkisarita na kanyak, nabindas taritahan mi. Umisa mak, agkatawa ak. Nakatawag kay man. May iliwag ka. Sabi nga ron, naging galang titawag. Ito na Sabado, awan to trabaho. Umay kang tupasarin di balayo. Nabi balayo ko na yo. Balay tayo ah. Balay tayo. No adak. Sino kadwayo? O may mang sarukar kanya. Siyempre, ni Aida, ti Kabityo, Brian anak. Bagbagada kayo, tawagan na ti anak. Sabi ni mami, nakawawagan di ba? Anak. Brian lata. Awan anak. Paspasensya mo ni mami. Oh, ako ang nag-iminom ha. Kano mabalin. Agawid kang masapa. Tapos saan nga madandanakan ni mami? Madanagan di siya iya. Sigurado ng impulong ni titam nga kurang awang ka. Talagang itawag na nga itawag. Kano talaga kumamat nga talagang ipatpatag na kumamat ni mami. Numamon na kaumangawa na kon. Agawid ko man. Sapulin na kuman. Apunan na kuman. Magsalakay kayat na. Brian, tararamidan ni mami kat para matlaking ka. Para kanyak? Ano nga para kanyak, daddy? Ti trabaho na. Ano nung nakuwarta adong akwarta? Sobra-sobra. Hanak ba't unay kasapulan ti adong akwarta? Ano ko ba't kasapulan adong akwarta para aman kanyak? Tinong ako na yukid di. Kat pagpalastog na. Nga, para kayong kuha na lang. Dito araramidan na nga para kanyak. Tapno, may parinig na karigit tao nga isuna kita. Baknang, kabaylan na, iti bumaknang. Para lang pakaragsakan na. Diyan ka mo ano naragsak isuna. Damagam ko ba? Sigurado nga naragsak, daddy. Hapay ko na. Tayan tinagsak na kit negosyo na. Tayan tinagsak na kit makokon ti adong nga kwarta. Ore awan ti anak na. Ore awan asawa na. Basta ada negosyo na, ada kwarta na. Saan ka di nga kakalawlaw kakastadan? Yung anak, ikarigatam ko mga saan nasupyatan tayo niyaman na pagayatan ni mami. Noan niyaman ti, namnamayam nga pakaragsakan na itong palam. Ti pakaragsakan na, kadya lang kwarta na, daddy. Awang kanyak tiragsak na. Saan mo lang mawatan ni Sona? Kada kay dad, mawatan nyo? Api nga, nagbabae ka. Ang pingin tulog mo nga nagsina kayo. Nagbabayak ka po tao. Ako matipay na nga panahon na kanyak. Tama! Gusto! Maaramid ko mga ti lalaki, ti mangalat sa bali. No dahil di babae, nga asawa kit maipain na, kasapulan ti lalaki, di ba? Iso nga kasla kanyak. Maraming ko kung mga orteg balog. No adda ni mami, ti sidong ko. Nga mga iwan kanyak. Nad. Sige. Baka makadisturbo ka kanyak. Ay, sakti nakadisturbo. Dati yun. Madamat inom mo. Inom mi. Ito na ko. Umay ka pumasyar. Isunto lang di pa nagsalita tandad. Aganon ka na ka. Ulitek. Sa kagbarbartek, nuwan kan mabalin. Nagawid kan, nagpaitulod kan kita kayo mo. Unang pailugan kan. Sabi ko matag na nailat nga di taxi driver nga paglugahan nam kita nasingpet da. Di ka unay agtugtugot na doon ang kwarta. Baka hold upin da ka.
mga nagkid-kid ka, patayin na ka pa eh. Anak, barbaring no dumteng tumatlahin ha. Makasubliak, itidan nayo ka ni mami. Dad, iba't patigyo ka din ni mami? Yeah. Gabot asawa kisona. Gabot asawa yun, iba't patigyo. Iba't patig ko, isa't gapo ng inasawak. Kiniba't patig kamat, Brian. Ngam sa inyo matmaloyin nga mawaling nga panawan na takabityo. Napatigmat ni Aida kanyak. Ngam mas napatpatig kayo nga gina. Dumteng to siguro, ti panawan. Ngagsubliak ka na kayo. Dumteng to ti panawan. Nga makapagdadan natin tumanen. Nabayag basitan manong nemi nga nalpas ti ba nagsarita mi kini daddy. Idito sa anak ng agununi. Oh, Brian, what's wrong? Kasi pinukaw ni daddy ti pintas ti mood mo ah. Hindi ka matmononin. Ni daddy. Sabi ni daddy, kang kanayon di nga gapa ni mami. Hindi at dapay lang. Hindi saan dapay ka nagsina. Kana pagkapapanda. Nandiyan. Anak ka titiam mo nga pagkapapanda kasawa. No ada third party. Awang pa hindi third party. Nga magkapapadan. Kahit mo sawan, sakbay nga si Mangbay, ti third party, talaga agap-apad na dati kin mami mo. Nandun inaw daw. Ba't ba ang agtrabaho? Ngayon ni daddy, masapa nga sumangpet. Ngayon ni mami, sos, nagbaliktad. Ni daddy ko mat maladlado nga sumangpet, ngayon samwet. Ni mami. Apayin. Ni ka di mamimtim mo na nga da lalaki na. Awan sa balik ka relasyon ni mami. Anang at pakaladladawan na nga gamit. Tinegosyo na. Titrabaho na. Awan sa balik nga napatag kang kuha na sa nga kwarta. Adada nga napatag kang kuha na nagiti amiga na. Ikit kasusyo at negosyo. Ngayon tila kami kini daddy. Dapat na kitigundawin o kastang nag-apad agad. So, kidawan ni daddy nga, ipaay ko kuma. Ti panawan, ipaay kuma ni mami, ti panawan na kanya kas ina. Kit ko naman ti mami. Adda ka lang arudan. Adda kamet. Abi kasak palag masapon na. Di kita saan kon may ipaay na, ipaay mo na. Kunan tumat ni mami, daddy. Sa bali latina. Sa bali ti ina. Kunan ipapilit na. Sigan. Yan tagay kita. Iba't patag mo ti anak ko. Ori mo sa mo nga putot. Ana? Ana ta ko na? Saan nakaputot ni daddy? Diyan ka mo na nagbintotak ti mangmangin ko ka. Talaga bagbag ka mo. Nakakaputot ni daddy mo. Tsaka mo. Nga kaslatan ko at mangmangin ko eh. Ngayon ko naman no ka ni daddy. Datakit dito pagyamanam. Taore no saan ko putot ni Brian katipat-patig ko isuna. Inalangon ko ti dayo mo. Kaputi patpatig ka. Kaya napatagmat ni Brian kanya. Kuno. Matulad ko di kita dialogue na no eh. Nabartag ka siya bro. Di mo samot amot ibagbagamon. Aman. Saan ko malipatan na kita? Tamamati ka nga rod nga saan mo nakakaputot ni daddy mo?
Sana ka mamati. Umatlagayam. Tano sana ko mga puto, sana kasjay ti panang ipatig ni dati kanya. Napipiya pa yung ibagak, nga sanak nga anak ni mami. Ano? Oo. Sana ni mami tinang ipasngay kaya ka? Kasla kasjay ti arig na eh. Gusto nga sana ka mamati no ibagada nga saan nga ni daddy ti pudno nga amak. Kaputararamidan na ti amin. Tapno maiparik na, ken maipahin na ti dungo ti may nga makaniyak. Hindi ipay lang ay ubingan. Aging kakarig ito. Ngayon ni mami, awang pulos ti parik na nakaniyak, nga makun ko na nga dungo, ken panangisakit, pamatig ti may nga ina. Nagsapsapulak ti pudno a pamatig. Agsapsapulak ti pudno nga ayat manipud ti ina. Dimteng nga ron ti Sabado manong nemi awan manen ni mami. Dimteng ni daddy. Dad? Kumusta anak? Araw ko kumakban na ti guwapong anak ko. Ikaw anak. Itinapod nung arakop yung kanyak daddy. Impagpaga na kayo, tamo at narakopen. Ngim ni mami. Ikit mo sawat? Nabaig na kan nga sa angin ni rakop ni mami. Tsaka mo, ori no kasano, ori nga tamat no siya, katarigagay ko umamot tim, mga rakop keng kuhana. Anda na gidigundawin na tumakderek no kasta ngagsalita kami, ta umasaday kakitayan na. Tsaka mo, talisyan nak. Kaslapag hindi karimon nak, di nak. Kasla natin, umadayo, tanabang sitak. Yung sanak man nabang sit. Aglisi, tamo ng arakupet. Tsaka mo, dad. Pudno ka din anak-nak ni mami. Pudno, anak na ka. Isunat tinang karga ken ka, isunat nanginaw ken ka, isunat nang ipasngay ken ka. Kanda kayo matipot nung adadik. Iba't patek ka, Brian. Iba't patek ka unay-unay. Kawanan ti kapat gan nga anak kanyak no sa nga siksika. Gabo ka ditawan sa baling anak yo. Mamagayam. Sabi nga sadyong mapututan ni Tita Aida. Anda ka di suna. Anda medyo adayo lang tayan na. Aida hani. Umatsig ka dito eh. Apay. Kaguranak ni Tita Aida. Han. Ang madala pa nagamak na, siyempre. Anya ta mo, baka biglang sumangpit ni mamim. Agpangit da. Sana kumakayat yung sumurek. Gabot siyempre, nakababain mo't nga na di kirida at sumurek iti balay ti legal nga asawa. Di kabit na. Uno aking kabit kang kuana. At dan ti asidig ni Tita Aida. Makita mon? Makakita ka di dad. Makaangotak lang. Nagbanglo? Talaga nga nabanglo? Nabagbanglong ni mami? Sa bali ti banglo ni Tita nga Aida sa bali mo't ka ni mami. Ububing ni Tita Aida? Ububing ti pitong atawan. Wow. Kahit kumaten ti magdaan ti girlfriend, di agaram ka. Oo, mati makita ka, Arman. Di orayan ti babae nga umasadig kang ka. Ada nga taong umasadig ti kas kanyak ng bulsek. No, anda man umasadig, saan nga gapu kanyak? Gabutan mo da nga kwartak. Gadurayam adumteng to ti babae nga mangipatig kang ka ti lukudan ti amin, anak. Sa may sobing kapay. O nga niya, hintayon. Nakarobot kan. Parang tayo, daddy. Nagpaspasir tayo.
No saan na ka nga maipasyar ni mami? Da kami kinitita mga ay dati mang ipasyar ka. Da kami sweetheart. Kasta nga pa so Brian. Hi Brian. Anong name nakariknak? Tinidisog nga takulap iti abagak. Inigkamak manong name. Naglamuyot. Isumod lang kinayat na kayo ni daddy ta. Nalamuyot ti dakulap mo tita. Sala nga lalamuyot. Napitnasa ka talaga nga nabanglo. Ken kanay ni bagbaga ni daddy nga naimasak. Apay takang ka rin nakakali tita. Masaray mangan. Masaray mangan. Ano nga mangan? Masaray kiraban na timansanas ko. Ikibagman saan nga maibus. Kan pasaray agpulutan. Ano? Ano nga agpulutan tita? Sip-sipan na pa ko. Ala ni tita. Yung baglagi din tita ta mapagkatawa na ni mami. Di nakpulos mapagkatawa. O sige nga din. Hindi yun. Hindi ako spasyal. Manong name at least at ni daddy kini tita Aida nga mangkuyog kanya, kakuyog ko, kakibid ko, mapangkam itimol, o resang ko makita ti pintas ti bagbagada nga mol, o anyaman nagitadda itimol. Ngayon, mabayin di panakang panangakot ko, pananglangab ko, iti atmosphere at least. Kasla iti lugar nga kaaduhan na gini tao nga magusgustuhan da, iti mapan, nagpagdapag na, ag-shopping, mapanmangan, kadag iti fast food, kadag iti restaurant. Nga di maamon siguro manong name ni mami nga inaladak da daddy kini tita Aida. Tinawagan na. Ta cellphone mo. Sino tumutawag ka? Dinamak ni daddy. Ni mami. Sumbatam. Sigurado, tanak manin eh. Pagsaw-saw anak manin, tilataman ni magpaganan. So nga sangkon sa sumubatan ng dad. Bamo siya sumuwa. Ay, saklatan dad. Sa akong di pa sublat ka. Hello, mami. Hello! Imbes ko mga, hi, kumusta anak ko? Hello! Mami, apay. Ano nga apay? Apay nga saan ka nagpakada kanya? Apay nga saan mong ipakada nga si Murot ka iti demonyo nga amam? Kaya ti babae na? Imagine, isang break pa nga mismo na di babae ti amam, iti mismo nga balay ko. Balay ko na jay. Mami, di ka di mabanong? Kakasat pa nagsasaom? Baka nagdagsan daw tibag mo. Di ka mabanog. Hanga nasakit na barokong mo. Agawit kan. Panaw mo midan. Kaya matagtramag ang taksika-siksika. Pumano kan. Panaw mo midan. Agawit kan sa balay. KJ ka, mami. Ano? KJ ya? Ganun. Nakaragagsak kami kada daddy. Ni tita Aida. Ang munak pa yung pagkatawa eh. Sika. Sanak pulos pa mapagkatawa. Nung tumawag ka, kasta pa nakisasalita, bugkaw dito. Naada ka dyan balay, kanadak mat, awan sa balay, mangin ko ng sermon dito. Awan ka dito, among pagsasalita ang kanya. Kasta pa ito panagsasaw ang kanya. Pagsaya, atam teraramidek. Kasanun no. Kasanun na niya. Tanam naman ka din nga dadakas nga nabidon kanya ni daddy. Kadadakabid na. Ano? Ay susapo. Mga no, kidnapin na ka? Pasakada ka niya? Kidnapin na, tibukod ko nga, ma. Baka disturbo ka lang, mami. Kasi ito sa pulag. The attention to sinuman nga namang ipatag ka niya. Napiapay ni daddy. Tamunak ni kaso. Imsi ka ngay. Saan mo kit ibagbaga? Saan mo nga? Saan ko nga pudno nga, ma ni daddy? Ha? Manong name nagsarding nga ng timak ni mami. Aging ka nga napudot ang dilid niya.
Nakiktutak mat ididay dyan nga saludsud ko keng kuana. Buna imbagak. Sik na timang mangin ko kanakwada na ko. Nga nangag ni daddy, manunay mi, ano dyan, nauding imbagam kini mami. Napiyapa kini daddy ko nak, daddy. Taday papay ng atensyon kanya. Waray bagbaga ni mami na ko. Nga saan da kapod nga putot. Sino ko nakin ka? At doon ka na kita panagapayo, edi ba? Dad, nasadyo nga mga doctor sa dek. No, pekarkarigatan nyo nga, iliklik. Nga no, kasta nga gapa kayong umadayo kayo. Tapos saan ko mangig. Nga madamad di gondawin ako nga. Umasaday ka. No, umadayo kayo, umasaday ka, tapos numamok, pagsasalitaan nyo. Di ba kapapaan nyo? Baka no nagkamali ka lang tinangag, anak. Taapay. Di ba matim? Saan ka nga pudno, anak? Saan ka mamati? Dadya mang mangin ko, dad. Ada dapat nga spot check nga ni mami ti saan nga pudno nga kinanak kanya. Sige. Libatin mo noon nila dyan. Aging ka mo ng naming nga nagtimek ni Tita Aida. Brian, Tita? Makagurgura akin ni Daddy. Tapi kagura yun ni Daddy. Dahil doon, nakastang sumaronggar keng ka, nga sana kang sumurot. Pag imunak ni Mami. Siya nakirida tagim imon iti legal nga asawa ni Dadim. Tanong kasta nga saan ka sumurot, nga sorang karan na ka, ti amok sa sarong karan na kangurunan nagit ni Mami. Gagangay lang no kanita. Iso nga adadagiti gondawin nga sumurotak. Kano kasta nga awan, mamuak nga awan ni Mami. Mapalasak no kat sumrek ito nagtibayo. Ayam na din mami agad hanak sumrek. Jak top no jak makita na ko nga. Pasawat agin narakop dagit agasawa. Dagit nagad na kang. Siya nga sigmon ka ni Daddy. Yan tanging kas jamet nga anda pa nagduadom ka ni mami. Nga saan nang iba pa ikang kati pamatigtibay sa ina. Anya nga tanong. Makidan na ka lang kada amin kani Dadim. Ano? Makidan na kan kada kami. Da kami ti kadan na. Kayat mo? Napno, saan nga naskad pa nga mapan ni Dadim, jabalayo, nga mang sarungkar kang ka, nga pati ti inam, kat pakisarsarungkar na. Kanya tamo. Baka no, ada nalibad nga pa nagsasauda, pa nagsasalita da. Amok, baka kayat ni Dadim nga sinublanan da ni Mamim. Tsak ba't kahit kayat nga palubos. Uri kiridak lang. Ilabang ko't kalitigan. Sangkot no panahon ni Mami. Uri no saan nakamat ng patpatay. Uri no nakurang awan panahon na kang ka. Amam no da ka tita nami. Siyak takang kanahin no katkadwam. Anyaman ng oras sa daan. Ngayon saan kamat nga sikat ka sa pulak. Ang sakit naman. Saan ko ka di nga maipaay, ti pamateg, no, atensyon, ti ina, para kang ka, nga saan nga maipaay, ti pudno ina. Diyak kaya da panahon di balay mi. Diyak kaya da panahon ni Mami. Wala nga ro din ni Daddy sa may sublata ka pumanaw. Abay masyan ka kini Mami. Sika mo na nagkunang nga napatpatig kini Mami ti panawan na iti negosyo na ti kwarta ng sika. No api nga naaramid ni Daddy tinakirelasyon kanya. Gaputa agkurkurang ni Mami ti panawan na para kini Daddy. Amo ka. Isa nga basol ni Mami.
Iso nga saan nga nakaskas daw, no di asawa nga lalaki, kit panawan na di asawa na, hamad nga nakaskas daw, no ti anak, kit panawan na di inana, tap nagsapol di sa balingay na. Ngayon siya kaya't, nasulbaran ti problema. Ti sa bali pa yung problema. Tita. Awan ni daddy, sakman ni mapukaw. Kasano nga rin nagsubli, ang mabukel ti dati. Tada ka di rantam nga, mga mamagsubli, tada ka di panggap mo, nga dadi ka ni mami, kit makapagkinawatan damanin. Mabalin siguro kasat kaligagom di may isang anak. Ha! Diyan kayo palubos. Huh. Saan ko kaya't nga mapukaw ko ti? Ni dadim. Diyan kayo palubos nga subligin ni mamim. Ha! Diyan kayo palubos. Dikat may sakamat nga selfies. Tilaing pakaragsakam ti kayat mo. Inagaw mo lang ni daddy. Pagkatapos, sa mo kaya't nagsubli, iti aking kukwa. Okay, stop the topic. Stop the topic. Madi natin nagturungan di saritayanin. Okay. Agmirian data yan. Kalbasan na, ituloy ito, agpaspasyar, hindi ag-shopping. Sa di naman tikayat mo papanan tayo pa, dapay oras ka, Brian, ibagam tapno, mapantayo, agpaspasyar tayo. Anen, tsakod kayat, agawitan. Ay na, sweetheart. Trip. Kasi sikat awan nakam nan. Nututupam na ito yung anak ko. Nagigmumati ko, nana. Tinababawik. Agawid tayo. Napukaw tinagsak ko. Kahit no di mo pala kahit agawid. Panawang kayon. Hey, ayda, mabid lang. Igahin, agbati kayon. Kahit agawid kayo di balay yun. Tapos makadan naman ta asawam. Nung dapat patag na dyan asawam yung siyak. Pasensya kan, Brian. Kaya lang, Dad. Umayan. Makaman tayo ng titang. Dad, panawan naklatan. Kabisadok na gawid kasi siya. Nga mabalin. Umayan. Umayan, makaman tayo ni titam. Itulod na kan sa Jabalayo. Katkas tininamnamak manong nemi. Hindi agawid ni mami dito'y balay sakmanin ti sinago na. Diyak kadibat ko na kang saan ka nga sumusurat kini dadim? Mami, di lang mabalin nga. Santak nga ung-ungtan. Kasano ko mga diyak agugod kag karet agad di ulom? Nakasayasayat ko man lang tanod da ka dito unang tibalay. Nga awan ti sabali nga ramidem no anyaman ti kayat mo nga ramidem na dapat dito ni titam nga kora nga pangibagam no anya rumbe nga awaten na wano iyawat na kang ka. Impaspaser na ti daddy. Kaya magusto ako met. Abi ko maparitan dak. Amak madso na. Malaksid ano. Budno ti mangmangig ko. Nga saan nakapudno nga puto ni daddy? Dahil takawanin. Apa yun dahil topic, mami? Iyad adayo ti topiko. Ayun sa bagay. Nabimpinas pa nga bagayo. Nga saan nakapudno nga anak? Tamamati at. Brian? Kaya ti bagayo. Nga saan nakapudno nga putot ni daddy? Katawa. Naku matalaga nga dinakputot. Api kasi kina concern na kanya. Nga ipapain natin attention na. Ore ko masang rumbeng. Gabot na pinagtalaw yon. Insina yon. Yung dakay ngay. Anda iti puderyo. Nga ado nga amang. Ti oras yun, ti trabaho yun, ti kwarta nga. Kitkitain yun. Anak. Para iti pagsayatam ti raramidek. Sobra unay na, mami. At kahit yun. Ado lang nga roden, kahit yun pala manayunan. Pwede ito tamo yun man, tapanunutin, ato pagkurkurangan nyo kanya. Ano nga pagkurkurangan?
Ano pagbalidak nga sa nga pulo timang bantay kang ka kat aramidak sweldo ak. Ano sa serbiti adumang bantay kanya? Naging galang timang bantay kanya. Kaya kahit ko pa nga umang bantay kanya. Kaya kahit ko pa nga nilaing Carlo dati abay ko. Tayo tsaka di mo na barkada mamimiraot. Iti pagpanakal mo? Mami. Amom nga, sana kalakayat na dyan nga tao. Gabuta, ata ka sa pula na keng ka. Sika balatag ko na. Nga maasyan ka keng kuha na, gabuta, uli lang nga damang, na iruruman, babaeng ka na kita kabagyan na, sulsulo na nagbibiyag, nalakat sweldo na, taman analat trabaho na, nanginat pagupa na, iti kasera na, agbayad ti danom kin kuryente. Ngem kayat nakaabarkada, gabuta ikam ti kwarta. Ano nga tanong limitarate itong kuking kakwarta? Tapno sa among ikan na dyan nga, Carlo. Kaya't nakangatapay na dyan, Carlo, na awantad mo akwarta? Parang ipagpagarup mo ti tao, mami. Rupa ti kwarta. Baka si kita grupo ti kwarta. Gabuta awad sa bali nga napatag kang kano sana kwarta. Sumartag ka! Huwag karbe nga magsuok ka nagtakasta. Sakti inam! Sakti urong nga masurot. Hanga si ka! Ano nungan yung kat nga ro ti pagribagan ti may sangina? Paunay ka na ya. Si kamang pala ti bulsik ka na tangsit. Bulsik ka lang aro, tangsit kabay. Naging gama nung name nga naikat ni Carlo ti trabaho. Uy, adda ka may pabasol da keng kuwana orisan namat nga aramid. Yung tawag na kanya. Hello, Brian. Hello, Carlo. Inikatdag ti trabaho. Nagrikat ti sagsapol sa bali nga trabaho. Nang Rona. High school graduate ako na kumangin. Saan ko pa inaring basti high school? Purka sila ang panakastrek ko karigit kasto yung klase trabaho. Diyan na nga ron. Nagsapula ka, masapula ka, noodyak makabayad ka sera ka. Agbiag pwede kita street children dita. Hindi pa dasag mo di, maturog iti kalkalsada. Saan nga mabalin data bro? No kayat mo? Ay bang ka dito balay? Ha? When? Kidawa ki ni mami. Is aman. So ang pagdanagam. No kayat mo isarag ka mangaywan ka niya. Yan tangay ko ni mami nga oray no sa kapulo ti mangaywan ka niya kasweldoan na basta tali na edak dito balay. Uwin. Tapno sa anak ko na rumrumor no takad di balay. Saan ka nagsapol trabaho mo kan? Ti trabaho mo ti mangbambantay ka niya. Agsweldo ka man, sweldo na ka ni mami. Libret pagyanam, libret makan. Ti sweldo, ornungam. Kahit nga ta ni mami, kidawak data king kuwana. So ang pagdangagam, urayam lang takasaritak ni mami. Urayam lang tawag ko king ka, tano mayat ni mami, in kayo buhatan di kita rawatan, tomay kan dito balay. Kinasaritak ni mami manong naimi. Anak ibagam, adobrak, busy ak, mami, dingganak, please. Agkidawak. Ure sa anak to ng kidkidaw. Basta patgan nyo natin kidaw ko. Anak, mami, please. Agyaman ang tanangag ko ti panangawag yung kanyak ti anak. Anak kamat nga talaga kahit. Sabi ko mga rod, tatalagang anak-nak. Alam nga may natakit kidawam. Ibagamon ka ni, adobrak. Ni Carlo, awang pagtrabahuan nan. Nakunayo, nga ori nung sa kapulo ti, swelduan nyo nga mangbanda kanyak, mangrikado kanyak, kaslaki ni Tita Cora. Di lang mabalin nga, inayon nyo ni Carlo. Natakit mo saan? Agyan dito'y balay ni Carlo. Tapno sa anak ko nga pumanaw nga madayo. Diba? Isot gapo nga rumwarak tama pang kudanunan ni Carlo. Kino adanto ni Carlo dito, kat sweldo nyo nga may sakadagiti mangbanda kanyak, naragsakak launa yun. Mami.
Anya itineta nga Carlo ay takas talagang ti panangisakit mo kinkwana. Panangikali ka agom mo ti panag Isus apo ya. Anya tayo mo baka naman nanakaw da ita. Mami, saan nga man nanakaw ni Carlo? Nasingpat ng tao at Carlo. Ay Isus apo balat bay talang ti pamatim siguro. Di mo nga rin makita tila nga na. Teko nakaroon ang mga nugun-gun nawayan na lang ti kinasyat mo. Ngayon ito na susapo. No adan to makita na gundaw nga mas maala na kang ka. Ay sus, diya kayat. No di mo kayat. Agtalawak. Saan ito nagsubsubli. Brian, please. No talagang dapat ko kada kayo, mami. Ikatan nyo kumatain yaman na panagduha-duhayo kay ni Carlo. Nasingpet na sihat nga tao ni Carlo. Mami, tawagan ko ni Carlo. Taumahin dito balay. Sige, mami. Hello! Baka saan to na makapagkid-kid pa yung manong name ni mami ito na makita na nga dan ni Carlo. So, tinawagan mo lang ni Carlo manong name kinibagag kang kuwana nga umahin dito balay. Kasta nga ron tinapasama. Namada pa nagamak na. Nagpintas na nagdakil di balayo. Brian, pilatom. Ngayon manugot ka din lang ni mami. Uy, hindi manugot. Adan kaidak kakwartok. Ado ti kwarto ito, yung kahit ko ang kakwartuta. So nga dikit arawatan. Isarik mo nito kwartok. Ado dagiti bakante ka kabinet. Built-in kabinet. Isa ti pang-impostam, ha? Nagyamanak, Brian. Kata ipanagnek mo kay ni mami nga nasiyat ka na tao. Wain? Kaya no mabalin, tap no adanayon ti trabaho mo dito, malaksit nga kadkaduwain nak. No anyaman ti kayat mo, no mabalin mo nga trabaho nito balay, trabaho. Wala. Kaya petagluto. Madamat ko sinera. Sige. Ungahem. Nalawan sa talikod yo. Nalawa. Bakante. Nabintas pa yung ako Pagmulaan ti natin. Mat problema natin. Tado magatang yung tatsyandaan. Wawang kasmad lang ti press. Ngata mo, baka no magusto nak ni mami nga agmulak ti natin kata press ko nga asidente yo. Una sangkat, mabalintay matagtarakin. Aduman ti mga gatang dita nga manok, no anid ta, ngayon mawang kas ti bukod mga tarakin. Sige, arami dem, no naman nga magustuhan ni mami. Saan man na kaya't kuma ni mami manong naming im awanin tinaramidan na idiaddan ni Carlo. Gabutin din na kaya't manong naming nga ipapilit ko di kayat ko kat di namat may ipapilit di kayat na. Sige. Dito'y na. Hanggang mami no kasta. Dito'y na. Dito'y yo. O rekat na lawo mat dato nga balay. Na lawo pa taglawlaw. Ti arubayan. Basta saan kayo nga pumapanood to yan. No andaman ka sa pulo nyo tiruwar. Agbilin nyo lang. Mapanggatangin niya. Ay kura. Kada duman na katulong. Hoy mami, awat pagdalagan nyo. Ken ko na ni Carlo, nalawo matilikod ti balay, bakante, agmula kanot nateng, agtarakan ka no. Bahala ka. Bahala iso na. Mami, thank you ha. Naragsagak. Gabuta. Saan nga skog pa nga mapangkudan danon nga tawagan ni Carlo. Gabuta dan mismo dito eh. Agkasilid kami pa yan. Baka no, minalim kami agsango, minom. Anya? Agbartek kayo. Mami, basit lang. Gagangil lang ang dagita lalaki. Masabol nga da basit ta. Arak tap no nabing pidas ti saritaan. Doon nga bulan nga adda ni Carlo manong nemi dito'y balay, sidong ko, sidong mi. No mampayad da kami kat saan kam ngawan nga rumrumuar, nga madamat tigitikun tao manong nemi.
nga rumor kami met nga mapan agariwaksay nga mapanit sa baling lugar ako nada. Amalaksit manong nemi nga pasaray umay naklatamet alaen ni daddy tap nagpaspasyar kami. Ano daduma ket isisuna ti umay. Abay ni Tita Aida, dad. Naimon. Abi dad. Basta. Paritanak ba yun nga sumarungkar ka? Anya? Pati siya. Di na kayatin nga sarungkaran dat. Managing bubukod mo daya. Kahit na ka bukudan. Nga masambat nga rin nga mabalin. Napatpatag ka nga amang. Nga mitisuna. Agyaman at daddy. Agyaman at. Nga wanan ti kapatgan. Nusang nga kayo nga gina. Dad? Takay dyo ka dito nagsubli ni mami? Di na kawan kayo tapak subli na dyan. Gaputa sinaktak. Ngayon, talaga yung patpatag ko iso na. Sobra. Kastama ti pa nang ipatag ko kaya ka. Ngayon ni mami, adaman tiyempo nga mariknakmet, panangisakit na kanya. Kasla ti panangpatgan na ti kaadda ni Carlo. Yung kasla mga pampamuspusan na mapukaw ko ni Carlo. And that kahit mo son. Kasla kang ka. So ti gapona no apeng napukaw ka. Nga saan ka nga kabalayo ano kadandan na. Anak, siya kamadlaking basol. Saan nga po ka ni mami? Una nga, no apeng nga naramid yun tinakirelasyon sa bali, kapag pagkurkurangan na keng ka. Saan na nga maitad ti obligasyon na keng ka? So nga basol na. Anak, saan ka ko mga mangimulmula ti guram kini mami? Saan nga rumbang nga kaguram iso na? Ti inakit inantulat ta. Saan mo kumangikatan ti respetum keng kuhana? Kadga po manong nemi tasang kamot una nga rumrumwaren kaniya Carlo no saan akong nga mga baga kani mami ti kwarta saan nga mangted. Ngayon nakastang sumarong ka ni daddy manong nemi ni daddy no katimangted. Kasi ti may sangal daw ngayon masimarongkar manong nemi at yung pabulsa na kanyak. Dad, ano na ito eh? Kasapulam. Adoon ay dad. Basi na ito. 20,000 na ito eh. Gamanak, dad. Manong nemi. Diya ka mo. Nasa din no, itinang distiswak dito 20,000. Hindi ba lagip ko? Nasa pulan. Nasa din no, tayan na. Tapanggap ko manong nemi kini Carlo ti Romual. Saan kamot lakat sa iti sa bali nga lugar nga sa angkit nga tiyo nagtibalay lang. Damat idi ni mami manong nemi. Kaya sa pulan. Di ko maibaga aya. Kada kita adamatana nga makakita. Karawa ka lang din. Di mo pala baga no? Anat sa pulan. Mami. Tsaka mo tinang idiswak. Kada inta ni daddy nga kwarta. Kano pa? Hindi kalman. Katabi nga di mo amot pag-idiswam. Di mo yung bulsa? Oo, matito bulsa. Di mo yung dolin sa kwarto. Kwarto yo. Kita mga mad no. Gara. Gara di baga kini. Kurang tulungan na kang sapol. Sige. Aging ka manong naming iti uneg ti kwarto mi kini Carlo nga nagsapol da. Ket ko na ni Tita Cora. Nga nadamad dito na eh. Iti kwarta. Ito na eh. Iso na ito ay. Brian, 20,000 namin. Nangaran nyo, tita. Dito ay arwatan ni Carlo. Ano? Ano ta ko alam? Cora? Ti kwarta nga sa pulan ti anak ko? At dahi ti arwatin dahi ta ka Carlo?
Dagos manong name nga nag-react ni Carlo. Tsaka mo nga datang kwarta. Tita, tsaka mo. Kasano nga rin nga nakadanon ti kwarta nga sa pulen ni Brian? Iti pen-pen na gitarwatem. Nusa nga sikat na ngala. Dito ko naman na singpet nga kayem mo. Adala nakita na nga nakasisirapan ti mata na nga 20,000. Nag-interesan. Di adadaman no, dakdakil ko ma. Sa bagay no lang, sa nga ribo, sa nga gasot, 5 gasot, makikita na, basit. Ngayon may tataad na nakita na nga dakil. Daitan. Carlo, Brian, mamati ka ko ma. Wanti pangkip ko, manglukukin ka. Nakasaysayat ka lang araw din dito, nakabimpinas ti biyag ko. Asweldo ang libre amin, pasan na takawang ka pa, isa na po doon. Hay! Awanan ti adope nga sa o kuno men ti kiti arwatem, kalpasan na kit pumano ka dito eh. Tanusan ka kuti, mangayaba kiti polis, kapabalod ka, anak kakayad mo. Agtalaw ka nga saan ka pabalod? Wano saan ka nga kuti agtalaw, ta ang mangayaba kiti polis, kit palungsod kiti pagbulodan. Hala, agpili ka, agkuti ka, no kayad mo pumanaw. Manong naming gawid ko ni Carlo. Carlo, saan ka agtungtungpal? Abay ka saan mo pagtungpalin na? Hay! Agtungpal ka kanyak. No di mo kaya tagtungpal, talagang tumawag ko ang tipulis. Nagtungpal ni Carlo manong naming. Ingkawid ko, Carlo. No talagang saan mong aramid, saan ka pumanaw? Brian, siguro ka talaga nga. Dito lang pagpatinggaan. Kaadak dito eh. Hindi pa lang madmadlaw ko nga talaga nga sada kakayat ni mami. Iso nga bayam. Hawan magdanagan. Ora agtalawak dito eh. Gayam kan tulat ta. Kasi dati, awagan nak lang. No kayat nak nga makasango. Inako na. Carlo? Mami, o ana? Apay kasto ti ramin dyo? Sakpay daking basol. Anong ngaramid ko? Pagtanin na dem data nga birkog. Hanyata mom. Baka sala nga kwarta takawan na. Hanyata mom. Baka dapat daga sa panggam na kanyak. Kasano no, ripenak. Kasi taga dilayangan ti kinababakin, kinadakas ti panagkita yung kinkwana. Saan nga dakas nga tao ni Carlo, mami? Kasano nga nakadanon ti korto? Alaman, iti ayan di kiti panpanan na, pagpanpanan na. Mukhang mga aramid kiti pamuspusan tapno lang mapukaw ko, di kiti patpatig ko, kin mga ipatpatig kanyak, mami. Apay, kasta kayo. Anak na kuno saan? Anak ka. Himpas ngay ka. Himpas ngay na. Yung apay nga pakaragsakak ket pukawin nyo. Apay yung tulokyo nga naisina ni daddy kadata. Tigayam ko. Ngayon timang punpun na nyaman na pagkurkurangan nyo. Nangarami kiti pamuspusan tapno agsina kami. Inturtuloy ko manangaroden tinang pargreg kanya kiti maladagak pa lang ti tiyan Anyata ko nam? Anyata ko nam, Brian? Tasang ka de? Nangig ko na itay din nga nagsalitaan nyo kiniti takura. Nangig ko pa idatang iti panagapay yung kinidadi. Nangig ka po na no apay nga. Nagpalinak na bursik. Gaputi ayat yo mang parigrig kanyak isod gapo ng bulsay ka kanipas ngay. Oh. Sa nga po nun ita, Brian? Nga misutipod no, mami. Mapagsisilpok itan ti amin. Noan niya nagiti mangmangig ko. Nga kaslasaan ko pa dyan, nga misutag pa peso. Ay sa kriminal, mami. Kriminal! Brian, kriminal!
Saan ka lang nagbaligay ng papatay kaniya? Ilunod ko no apa nga nagbalig ka nga inak. Ilunod ko, hindi pa nagbalig ko nga inak. Ano pa nagbalig ko nga anak mo? Sika may kaligagom, di pa nakapukaw pa nakarigireg. Tiyang pitpidikin sa kulot mo. Di mo lang kayat may babaen. Nga ganak kabalasang, nga gane. Gusto tayo magbagayo. Kani magbaganin na ni. Ngay patignak tinikodan nga sanak nga pudno nga putot. Kapag nagpaybayso. Ni dati tinaramat yo. Nga nangalaon nga di tayo yo. Di kasta saan kailangan may babay ni ti publiko. Sa lahat, tapos sa ang laing nga mabumabati, reputasyon na ginatao ka na kayo. Nailuang kay ti may isang lalaki nga saan nga nang ituloy, iti pa nang asawa na ken ka. Gaputi mas di nga ugalim. Gaputi kinabambukod mo. Gaputi kinaselfies mo. Selfies ka. Gaputi bukod mo pa yung anak. Kat panggip mo pa yung papatayan, nga regregan, panggip mo pa yung mapukaw mo. Tapno lang nga agtalinaed. Nga nadalos ka di matang di kiti padam nga tao. Ngam kabutasan ka nagbalig. Nga buta oraan ya't edit inararamid mo, ininom mo, unoan niya man na pumuspusan tapno maragregak. Saan ka nagbalig? Kabuti na odi nga pamuspusam kat imanugod ka makikalay sa kinidadi. Tapno adato makder nga panakaasawam, tapno adato makder nga panakamak. Tapno saan nga may landayag nga may saka gana kabalasan. Amuhon di amin, mami. Iso nga. Tapipindas lang ko mga roden no nagbaligi ka nga ng papatakanyak. Ngam tinapahay ka, nga naipasngayak ka bulsek, gabuti ayat mo, marigregak. Sikat ka po, no apay ka bulsekak. Sikat ka po na, sika! An-anawaan nak manong nemi ni mami, ngam awanin, panganawaan na kanya. Gabuti na kusta nga umasideg manon na imi atrasak. Nga umasideg nga kadya mo anat panggip na kaniya. Tamadlaw kulat nga umasideg nga mangilayat, tamadlaw kulat nga ilayat na ti mga rakop kanya nga magabatrasak. Naging gama nun na imi nga iti dayta ka nito kat dimteng ni daddy. Uwan. Ni daddy manong na imi tinangan anawa kaniya. Kabuti pa nagbasbasawang kong inulit-ulit ko nga dakas nga ina, kriminal nga ina. Inarakop na ni daddy, ustunan. Brian, ustunan. Brian, ustunan sa nga rumbing kastat ibagbagam kini mamim. Rumbing unang respetaram ni mami, tilikudan ti amin. Inagpepeso timbagak sang ka ni daddy. Kaya't ko kumpirmaran nyo. Ngatangatak amin di kito ay pinagsisilpok. Kanagiti na umong ko nga nangnangig kumitlaing ka na kayo. Kahit ko mangigamis mo kang ka, daddy. Please. Humuna-unay. Saan nakapod nung aputot sang ka di? Saan ka kapod nung aputot? Ngam nalablabas pa yung pudno nga anak, pudno nga putot. Ti papay ko ken ka nga ayat ken dungo. Pudno nga ayat anak. Ibatbatag ko ni mami. Kaya di mamuwak ang problema. Ito saan na pa nagbaligi, ito pa panangragrig na ken ka. Injayak ti bakik. Injayak ti panang ikasar ko ken ko na. Imanugot. Iso nga saan nga naibaga nga naganak abalasang. Gabuta dakmat nga asawa na. Nga nangasawa ken ko na. Nakikasar ni mamim kanya. Tapno lang maalangon ti dayaw na. Ngem jak pa'y pulos na uray ngem patignak ni mamim. Itiligodel ngem patpatig ko. Ipatpatig kayo nga gina.
Nga dito tiga po na no apay nga pilitan na nga nakirelasyon iti sa bali. Diyan kumamit na aramid tinakirelasyon iti sa bali no saan nga kapumat laing ti panag iti saan nga panangipatig kanya iti lagodan nga ipatpatig ko nga siya kung tinagbalin nga ama. Iti iyaspas nga ina ko mga bastardo nga siya dahil. Nga inanungot na matlaing. Nga ni mamim ti puon kan gapuna no apay nga kastoy ka na ipas ngay. Nagbaling ka abnormal. Gapo nga rod, tayong pamuspusan na edit pa nakarig-rig mo. Ngayon rumbang una nga pakawanan ti inam. Rumbang una nga pagyamanam, kan bigbigam, nga isot ng karga kang ka, nangawit kang ka, isot ng hinaw kang ka, isot ng ipasngay kang ka, ng pusta na ti biyag na tapno lang may pasngay ka. Yung nasayset la ko mga rodan no sana kung ngayon tuloy yung pasngay, daddy. Nukas naman lang di magtulpanan di amin. Amusta basol na, no apay nga bulsekak. Di na pa ipaay, atensyon kat pambatig na kanyak. Nga ti klase lang nga ina. Kansa kayo manlat nagkuna, nga inasawa yo, nga mawampulos tin supapak ng ayat. Para kada kayo, iti likodan, nga naalaw yo, iti panakaipapayin na kuma. Iso na ti tao nga dinaamot agayat. Tilang magbagi na tayo ayatan na. Ipatpatig mo lang arodan din na palakayat nga supapakan. Ito talaga nga pudnunak nga anak. Api nga din na ipaay ti mamateg. Kadong mo ti may sa nga pudno nga ina. Narignak ti panangariya manong naimi ini papa ni wano ni daddy kanyak kat adda si marunong nga nangarakop kanyak manong naimi. Ngamok edin nga ni mami naggula-gula. Batan lang! Saan nakarakupan? Anak. Brian, anak. Siyak ni mami. Siguro, ganda ito labay lang iti. Panakaulit ti panangarakop ko keng ka. Iti nabayagan nga panawan. Ita lang nga rakupan dak. Saan nga nabayag no? Di ka ti talaga mariknak ti panangarakop ko kanyak. Mamati ak hindi maladagak. Saan nga na kayo tinang tagibikan niya. Nang pasweldo kay ti yaya. Nagpaling nga yaya. Iso nga 1 pulos tintadyo kanya katensyon. 1 pulos tintadyo kanya kapanawan. Kuwartat pinagandaryo. Tapno laing maasikaso ak. Tapos tayo di pa lang damo. Idadak pala yung tityan mo. Kaya nakon nga mapukaw. Talagang ipatpatignak aping kayat mo nga mapukawak. Iso nga 1 pulos na yung pahay mo kanya kayat. Dawan sarpim nga ina. Anak, pakawanan na. Kada gito lang na miris ko tinaggalabindot ko, anak. Kada gito ilang. Kabutan nugutan pa-check ka talaga. Kada ko laban ti panunod ko. Ti lang napatig kanyak ka ti trabaho kan ti kwarta. Nga saan ka nga imbilang nga kinabaknan ko. Nga dya ka mo nga bigbigan ti kinapatig. Kan kinasinaw ti panagayat panangipatig. Ni taadim kanyak. Ay, may kandak ko ma. Iti kong daway ko mang sulnit ka na ginagkurangan ka na kayo. Nangruna kang ka, anak. Anak, ginak ko makagura. Anak, balsim ko man ti arakop ko kang ka. Kasapulam ti arakop ti may sangay na. Kasapulak mat ti arakop ti may sangay anak, Brian. Brian, pakawanan na. Binalas ko manong naimiti arakop ni mami. Nasaan ko napupuutan. Mamatiak manong naimi kada kiti balikas na.
Mamatiak manong nemi nga nagtao diti kaungan ti puso na kanagita nga balikas na. Mamatiak nga naamiris nan ti amin. Nga dayto may tinururay ko mapasamak manong nemi. Iti pa nakaamiris ni mami ti amin. Iti ipaay na agundaway mang sulnit kadagin nagkurangan na. Kaya ti pa nangiparik na no talaga mit lang nga pudno nga ayat iti marikrik na para kanya. Nga di agangay manong nemi kat imarakop met pati ni daddy. Nag-iinarakop kami nga taluman. Kat nangeg ko, ti managpakawan ni daddy kini mami. Iti kada, iti third party. Pinakawamat ni mami suna, kaya nagpakawamat ni mami, tatalagang nugutin na. Nga di na pa'y pulos impayan ti ayat ni daddy. Akas supapag ti panangipatig na, kaya kuwana, panakaalangon ti dayaw na. Bayam, Simon. Bayam. Tarabidig tamin tapno agbalina ka na siyat nga asawam. Agas ti kinasiyat mo kanyan. Hulitek pakawanendak kuma. No api nga sana ka nagbaling nga inaken ka, Brian. No api nga sana ka nagbaling nga asawa ken ka, Simon. Pakawanendak. Ikandak kumatigundahoy mang sulnit ka na ginagkurhangan. Nag-iinarakop kami nga nagsasangit manong naming ang sangit itahan tiragsak. Gapotamok, adaitan ti pangrugyan, ti barong agsapa, barong anamnama, barong aragsak para kada kami nga talo manong naming. Saan nga rod nga nagbalin nga panagin ko na manong nemi dagiti pakita kining parik na ni mami. Kas may sapay pamaneknek manong nemi pinasublik ni Carlo iti sidong ko. Kini manugot manong nemi ni mami. Insinan ni daddy manong nemi ni tita Aida. Katam, pisoda manen, dadadi kini mami, tagdenden na. Nga dani parparik na ni mami, nga pamatig na kini daddy. Agas man ti parparik na ni mami kaniyak, apamatig na kendungo na kaniyak nga anak na. Ada doon ti panawin na kada kami ngem ti negosyo na. Nagbalinan nga normal manong nemi ti pamilya nga binangon mi. Katkas natudyomot nga anak manong nemi na ituloy kumatlang ti panagbasag. Nga duwa kami manong nemi kini Carlo tinagbasa. Uwen, saan kumakayat ni Carlo manong nemi kaputa. Nataingan ka nun, high school pa ilaing. Iming pamuspusan mit ni daddy no kasanong adagos nga makapag-college. Kaya naman pa saan kami ngagkaskwalaan kini Carlo manong nemi nga madagasnak. No ka no malpasan ti klase mi dagasanak manong nemi dito blind school. Kada kuyop kami no kan nga gawid, kada kuyop kami nga mapahan idagasnak saan tumat mapamanin iti eskwela. Aging ga manong nemi nga kaskulak matlaang iti masudig kaniyak amay sa nga babae. Hello, Brian. Hi. Bulsa ka matagaskan ka. Kat, ore pagparata sa nga makakita. Again, sambat nga bulsek ti pusok, kanta pusom. Nugas pagkariganta. Sika kensiyak. Itinay ka rin nga pinagpagtipunan na marso ka data. Mabayan ka na kiti panatpat ti dakulap manong nemi. Aso de ka managsasayita, tamalang ab kumat manong nemi tinapangluang sang aw manong nemi ni Susi. Wen, iti sarud-sudak kini Carlo, no kasunod pintas ni Susi. Sut kapipintasan ng amin-amin nga pada nga babae nga bulsik dito, Brian.
Man, saan kung mga sikat imo na nakamam mo, baka karibalta. Nagrebribali na. Tibulsek at para tibulsek. Tikasken ka nga makakita, masapol mo lang nga makakita, ti palagayin ka. Manong nemi nagbalimutan na siya at relasyon da dati kini mami. Saan na nakas idi, nga kan kanayod na nga kapapa. So dan ng manong nemi tinagtinulungan ni tinegosyo ni mami. Ken adadan and paida manong nemi iti panawanda kaniya. Nangaruna no kasta nga rabi kadadakam amin ditoy. Sana kasi di manong nemi nga orin no adda ni daddy ket awan ni mami. Ngam kadagitoy manong nemi panawan. Adda ngang padpada. Adda kami aramang pay kini Carlo. Awanan ti sa pulag pay manong nemi iti Diyos no dikit pangidaw-daw at akang kanayon nga dum santo ko man na mapasamag pay. Ini kas diay apa nagproblema mi nga saan na siya at relasyon titungkal miyembro iti pamilya mi. Kasano lang manong nemi kadakam to kini susi iti nito di nga talaga nga may sa amang bangon tumet ti bukod mga pamilya intun tumteng tiumno panawen intun makapagdaturopos kami nga padpada kanintong kabay lami meten timang put up itan yaman nga negosyo nga para may natop kada kami. Kasta numat ka ni Carlo, manong nemi ni Carlo at namat ang girlfriend na. Wine. Kata agamyaman na kang kanayon kada kami, nang runa kadadati ka ni mami, tano awanda, awanag ka, awang kumamat ti kasta na kananama, pintas ti masagbayan. Dito nga rin ti pagkasalita ak manong nemi, kahit babayan ti Facebook, nang kuda ito nga programa, babayan na, iti Facebook, kahit nakapaggayim ta, iti Facebook manong nemi ket na itulod ko kin ka ti detalya ti pagkasalita kadagyaman naklaunay iti laing ken na anus mo nga nangurnos ken nangibasa. Sabi ko manong nemi iti kas kanya ka may sa nga bulsik may sa kanang iti nagsurat kada nga programa. Ket damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti bihag kada iti padak nga dibngeg. More power to your program manong and God bless. Tuoy nga rod makautang nga pagayam mo Brian. Thank you, Brian. Iting ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti naggabuya, nagdengeg.